Guys, kini nga sambingay, magtudlo kini kanimo ug kanako kung unsa ang makuha nga mga benepisyo sa atong paghigugma sa atong mga kaaway. Daghan kay mga tao nga dili aware niining paghigugma sa mga kaaway. Pero wa sila kabalo nga aduna day dako kaayong benepisyo nga makuha sa tao kung higugmaon nato atong mga kaaway. So this video kini maong storya, magtudlo kini kanimo ug kanako kung unsa nato pag-treat ang mga tao nga nagpasipala kanato, mga tao nga nagtratar sa atua og dili maayo, mga nagdown sa atua, mga nagtamay sa atua. So this story, hopefully nga matapos nimo ni guys, kadaghan mga dagkong lesson nga makuha nimo niini. So welcome back sa itong mga storyang Bisaya o Cebuano story nga daghan kang mga moral lesson nga makuha. So di nato kayo na guys, ang atong storya karon may tungod kini sa but-an nga estudyante o versus sa bugoy nga estudyante. Usa ka adlaw niya na dunay usa ka but-an gyud kayo nga estudyante. Ug tungod sa iyang kabuutan, grabe dako kayo sa score matag exam sa eskwelahan. Ug hanga kayo ang mga classmate niya, ang iyang mga kaubanan. Pero adunay usa ka estudyante nga bugoy kaayo ug nasina sa maong but-an nga estudyante. Tungod kay kining but-an nga estudyante, kanunay siyang tapukan sa mga classmate niya ug sa tanang mga estudyante nga naa sa room. So nainganyo kayo ning bugoy kung unsaon po niya nga makuha niyang atensyon sa uban nga mga classmate niya nga tuwa na sa maong but-an naka-atensyon. So ang ideya niya, iya kining gibuli kining usa ka but-an nga estudyante. Pero sa matag panahon nga bulion niya, baliwalaon ra sa maong but-an nga estudyante. Unya bisa unsaon niya paningkamot nga madiscourage ning but-an, ni samot hinuon og kadako og grado ining but-an nga estudyante. So usa ka adlaw niya na nagplano kining bugoy nga ihag yung madaw ning mao nga buutan nga estudyante, kay ang gusto gyud niya nga adto gud niya ma-atensyon ang kauban ng mga estudyante. So gitabangan nila nangambinsi siya sa ubang mga lalaki nga tabangan nila guli katong buutan. So niabot sa punto nga kining but-an wa man gud siya magpadala, nagpaubos ra man gud siya. So usa kay gayon ni ana nga nag-birthday ning maong buutan, girigaluhan siya sa iyang ginikanan og relo. Silbi tungod sa iyang kabuutan ug sa kadako niya grado, mirigalo ning ginikanan og relo. Karon gidala sa maong but-an nga estudyante ang relo dito sa eskwelahan nila. Karon nakakita niini ang bugoy nga estudyante. Ug niingon ang nangutana ang bugoy ni duol sa mong buutan nga disamang kaniining maong relo gikan. So ningon ang but-an nga kini regalo kini sa ako ang mama sa ako ang birthday. So nahuna-huna sa bugoy nga estudyante nga ang iyang ginikanan dili makakaya kay tungod si ang kabugoy dili kayo muhatag og mga gasa ngadto kaniya. So nasina na pud siya. So iyang gihimo gibantayan niya ning but-an nga estudyante og pagawa sa maong but-an yang gikawat ning maong relo ug gisulod ni sa iyang bag. Og samtang pagbalik na sa buutan nga estudyante, nakita na niya nga iyang bag wala nay relo nga sulod. So gisugilon kini sa maestra ug miingon ang maestra nga sige class, isirado ang gawang kay atong panghilngon ang kada bag kung kinsa ganing bag ang nakakuha mao kinsa ganing bag nasudlan sa relo mao gyud nay gakuha. So karon ang nahitabo kadtong bugoy nga estudyante didto nakit-an ang relo sa iyang bag. Og kining maestra baling sukua kay namatikdan niya nga mao gid ay kadto moy nagkawat sa relo sa buutan nga estudyante. So kining maestra mihimo og aksyon nga ihang adto sa principal para nga ilang mapatawag ang ginikanan para pakaulawan nila ning mga estudyante nga kawatan og bugoy pagyud. So ang nitap na kining buutan nga estudyante. Kining buutan nga estudyante mingon sa ma'am, nakita naman gyud ang relo naaman sa classmate nako nga bugoy, pero sagdi lang ma'am, pasayloon lang nako ni siya. Ayaw lang ni siya kung sa ma'am, ayaw lang ning iabot sa principal, ayaw lang pud ipatawag yang ginikanan. Kay gusto lang nako nga pasayloon ra nako ni siya. So diha kining but-an nakahilak ning but-an ug miduol sa kining bugoy nga estudyante nakahilak ning bugoy.
og miduol ang bugoy ngadto sa buutan nga estudyante og miluhod og nangayo og pasaylo. Naghilak ning bugoy kay na-realize niya nga sa tanan niyang gihimo sa buutan nga classmate niya, gibalusan siya og maayo sa iyang tanang binuhat nga dili maayo. So diha nakarealize ang maong bugoy og niabot ang mga nanglabay ang mga simana o bulan. Kining maong bugoy nga estudyante tungod kay naka-realize sa iyang dakong sayop, ang nahitabo nagkasuod sila niining butan nga estudyante og ang nahitabo kay kaning bugoy nga estudyante nahimo pud siyang buutan, nakopya niya ang kabuutan dito sa classmate niya nga buutan. So silang duha nahimo na siyang buutan, nangalipay na ang kauban ng mga classmate og katong ginikanan tungod kay nabutan na kining mao nga estudyante nga bugoy. So dinhi lang ta kutob sa atong istorya guys. Aduna tay dako kayong lesson nga makuha nini. Sumala sa mga istorya ang gibuhat sa usa ka buutan nga estudyante, nagpaubos lang siya. Ug bisan gibuli siya, bisan og gitamay siya pag-ayo, ug daghang mga gibuhat tong bugoy ngadto kaniya. Pero iyang gihimo at the end gipasaylo gyapon niya. Ug sa diyang gipasaylo niya, ang nahitabo noon kay kini noong bugoy nga estudyante na bag-o hinuon ang iyang kinabuhi og nabuutan hinuon na pareha kabuutan sa usa ka tawo nga naghigugma sa iyaha. Bisan bugoy kayo sa pero gigugma siya sa classmate niya nga buutan. Guys, ana usab ang dapat sa atong kinabuhing Kristohanon. Labi na kay kita mga Kristohanon, dapat ma-apply kini sa atong kinabuhi ang paghigugma sa atong mga kaaway. Di ba gisugo man ni Jesus Christ? Gisugo man niya sa atua nga love your enemy o higugma ang imuhang mga kaaway. O katong mga nagdaot sa atua, mga nagdaon sa atua, mga nagtamay sa atua, gisugo ta ni Jesus nga ang atong i-response sa ilaha is dili katumba sa gibuhat nila sa atua, kundili ang i-response nato sa ilaha is ang gugma nga ato ipakita nila ug ang pagpasaylo sa ilang gibuhat diri sa atua. Di ba? Samtang si Jesus lansang on the cross sa dito sa cross, di ba? Ang una niyang pamulong nga amahan pasayloa sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat, di ba? So kung imong tanawon usa ka kanindot nga paghigugma sa mga kaaway, kadto mga nagtamay niya, nagpalansang niya, mga naglatos niya, pero iyang gipray niyon siya nga amahan pasayloa sila kay wa sila masayod silang gibuhat. Guys, kabalo ba ka kung unsa ang benepisyo nga makuha kung higugmaon nimo imong kaaway? Matud pa sa Proverbs 25 verse 21 to 22. Proverbs o panultihon 25 verse 21 to 22. Nagaingon din nga kung gigutom ang imong kaaway, pakan-a siya, ug kung giuhaw paim na siya kaysa ingon, maulawan siya pag-ayo, ug gantihan ka sa Ginoo. Abi nimo guys, nganong gisugo ta sa pulong sa Ginoo nga higugmaon atong mga kaaway? Kay aduna kanay tangkil nga ganti sa atong kinabuhi. Daghan bitaw mga tao nga maglisod sila og higugma sa ilang mga kaaway, katong mga nagpasipala nila, mga daot nila, dili sila ganahan nga mutaga, dili sila ganahan nga mopasaylo, og mas gihinumduman nila ang mga gibuhat sa mga tao. So ang ending sa ilang kinabuhi, wala sila panalangini sa Ginoo, walay ganti nga nahitabo sa ilang kinabuhi. Abi nimo guys, maong gisugo ta ni Jesus nga love your enemy tungod kay aduna kini katumbas nga ganti sa atuang kinabuhi. Niyon sa diha Proverbs 25 verse 22 nga sa ingon niini maulawan pag-ayo ang imong kaaway, kunya gantihan ka sa Ginoo. Usahay kita kung kita mo'y awayon, kasagaran ngo tong himuon sa tinawhanon is ganahan natong mubalos ta para mapakaulawan nato. Kung naatay ikabalos, kutob sa tumahimo, mubalos gitas tinawhanon kay ang gusto nato nga mapakaulawan nato ang maong nagdaot nato. Pero niingon ang Biblia sa Proverbs 25 verse 21 nga dili mao sa atong pagpakaulaw. Ang pagpakaulaw ng ingon diha nga ang pagbuhat og maayo sa atong kaaway, di ba? Yun siya sa ingon maulawan sila pag-ayo, di ba? Sila ang maulaw sa ilang gihimo sa tua. Dili nato sila pakaulawan pinaagi sa atong pagbalos. Kay kanang ato ang pagbalos dili na makapahimuot sa Ginoo. Pero atong himuon noon mao ang pagpasaylo. So din hilang takutob guys atong istorya o puli nga nakatunta o kung na-bless ka paki-comment lang sa itong comment section guys. Kung bago pa ka nga channel guys, ay kalimot sa pag-subscribe
and pwede po kamo tan-aw ni nga video guys. God bless.